Pasko, ang mga otoridad milusad na sa Oplan biyaheng ayos aron masiguro ang luwas nga pagbiyahe sa tarang mga manguliay. Subay nini, gilusad sab ang Oplan Isnabero o paggukod sa mga public vehicles nga mobalibad, pagpasakay ug pasahero. Ano ang report ni Nico Serino? Kuha kini sa operasyon sa LTFRB sa paglusad nila sa Oplan biyaheng ayos. Nunot kini sa ilang tinguha nga mapahapsay ang kadalanan niining panahon sa Kapaskuhan. Lakip sa programa ang pag-inspeksyon sa mga pampublikong sakyanan. Kagabi, usa ka taxi ang ilang nasampulan sa Oplan Isnabero. Mato ni Director Eduardo Montealto, giingong mibalibad ang driver pagpasakay maong mireklamo kanila ang pasahero. Mamili bitang pasahero pag pangutana ka sa mga kung doon ra di na nila ikarga. Dahil kung ang ulo ko na siya na per hit bitaw rin ako mas lagi taon dito, bawal man na siya. 5,000 pesos ang multa sa first offense sa Oplan Isnabero nga sagad mi-target sa mga taxi. Magpadayon ang mga operasyon o inspection nga himuon sa mga otoridad. Yung usual lang yun ibuhat nato nga di convenience sa mga pasahero nga dili overloading, tapos ato yung i-check ang mga sakyanan kung kuan bagid ni sila kanang roadworthy, sakto bagid ang ilahang mga kanang facilities, equipment. Ang Land Transportation Office mihan ay nasab og mga lakang niining nagsingabot nga Kapaskuhan. Kaalyado nila ang lain-laing ahensya aron mapatuman kini. Mao nga masubsob na unya ang mga operasyon nga himuon sa Interagency Council for Traffic. Directing all the agencies under the OTR for the ligtas biyahe sa Pasko, no? So we are now coordinating with our operations teams. Unya, we will most likely utilize the Interagency Council on Traffic to carry out the orders of Secretary Tugade. Nico Sereno, Balitang Bisdak.